Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Kakaisip sa... Ha? Naghatod kasi ang allowance? Ikikipahatod ni Carlo? Ha? Unsay allowance? Lo, unsam nang imong gisulti? Wa ko kasabot. Unsay allowance uy? Hello? Joke ra, oy. Sige, bye-bye na lang. Out of town man di ka. Hello? No. Ano siyang dumbihan, no? Si Karen to. Oo, di. Ah, Kasabot niya da. ah, Hangtod ba kuno ko sa... Hangtod? I mean, naghatod ba kuno ko sa allowance gikan ni Carlo? Lo, tawalin ka dito din. siya mahimutang te. Dubli ako gigatawa na Ah, Klaro, oy! Klaro! Naglaro ba daw ko? Diba, ngano day? Unsa di ay? Oh, Oh, bitaw. Maunay nahitabo. Tawa Haskang! Haskang Ate lagi. Cedes ay Haskang. isakay na lang sad ko. na! Nagtuwa na kita siyang gibuhi ra kay Carlo. Anak gyud. So, peligro na di akong amigo, ani? Ha? Aw, kung mauna sad niyang gamiton para paghasol na sad ni Don Carlo, mawadan sa trabaho. May pagwa lagi to nato buhat tate. Daoray! Bala to siya, oy! Pasag dito! Dilikit ko mahimutang da. Di gid mawa sa huna-huna itong babayhan na. Pero minlapagit kaayo ni Carlo. Oh my God. Uwa ka ha? Uwa ka ha si gamiti og lumay ni Sheila? Husto. Gilumay kitingali sa itong babayhana. Otherwise, dili siya magpakabo ang pag-ayo ini. Og dili mahimong himuon yang tanga si Carlo forever. Dili gini mahimo. Oh, si Jad. Hello? Hi, Karen. Are you free for lunch? Oh. Hey! Hilumon lagi kay ka. Unsa to imong gingon sa phone about allowance from Carlo? Joke raman gud to. Joke. Jad. Hmm? Never mind. Sulti na lang good. Kalimti na lang to, oy. Start na ka. Ipadayon na lang. Dili mo siguro ko ganahan nga ma-misunderstood. About sa unsa man day? Ayaw na lang lagi. Wa man sa ko'y labot nila. Nila? Nila ni Carlo o Sheila ba? Oh. Sulti na lang good kung nun sa'y nasi muna-una. Don't worry. I'm a very open person. Sige na. Unsa man na? Actually, curious lang ko. Natural na naman tingali, diba? Former classmates, good ta. Based sa imong last nga gisulti nako ba, nga volunteer lang si Sheila sa government o NGOs, would it be correct to say that she is unemployed? Yes, Madam Chair. Ikaw ba? Ikaw, good. Marang good kag taga-quad ka musulti. Ikaw yun? Unsa ba? Sakto nito. Marites na kaya kung dating anak ko mga tanap ako glain. Okay. So, ni-enroll na ka sa College of Law. Ka-cute ay nang imong sakyanan ti oy. Liwat nimo. Iliwan na. Si awan ni mo day ay. Ikaw day kanus amang kamoton og drive aron makapalit na sad kag sakyanan. Na, mahadlok magyud ko ti oy. Dalawan gyud kay ko mo drive ti. Na unsa man ni siya oy. Ni drive man gani ko. Maobitaw nga bilib kaayo ko nimo.
Wag yung ko anong imong kaisog, te. Talawan na lang yung gusto ng talawan. Isog manggog kagod. Lahi lang sad na imong pagkaisog. Na, talawan yung ko bisag unsaon, te, uy. Talawan bagod nang moatubang yun ang ng mga illegal miners o mga illegal loggers. Talawan day na. Talawan nang matubang sa mga dagkong tao sa gobyerno para mo reklamo kabahay na sa kalikupan. Talawan pa na. Ay, Di ba? Di ba? Kay sugra nimo atubang pamagani ka sa mga foreigner nga mga environmentalist, te. Kana. Environment. Ay, kakapoy boy. Bala na ay. Basta, mao na to. Mao na to yung gusulte. Makalingaw mo kay kate, uy. Ay! Te, nakabundol ta, te. Kagas. Nikalit magod siya break, God. Oh, uy, hala. Te, nigawas ang driver sa sakinan, te. Uy, hala. Tan-awa kinsa na gwapa. Si Karen? Wa para pag-iwan matang akong sakyanan. Shit! Uy! Karen! Hi, Karen. Kamu day na? O saan man ninyo karon? Maayo man pagkalumping sa bumper sa akong sakyanan. Ganong nikalit man sad in town kag break in dayon. Uy! Wa gyud ko kasagang. Nihinay ramang good ko kay yellow light na. Kamu may nagdanghag. Ayaw sad paghingan o danghag. Uy! Mura man kog dili magawa nimo. Mura man tag dili kaila. Og tungod kay magawang kaw kailat ha, equates na nalumping na kong bumper. Kisa may diingon nimo nga i-quiz na ha? Pero magistorya tagtarong. Ayaw paghinilas. Ha, ako pa'y naghinilas. Kisa ba di kami? Sila! Te, Karen. Pwede dili lang mo magsininghagay? Pwede naman yun na ito istoryahon ba? Kamoy nakasa sa akong sakyanan. Nakalangan pa mo na ako. Kinahanglan mo bayad mong damages. Hoy! Naghiskod kag damages? Ngano? Nikiha na ka? Sige! Kiha! Oh, mukihagin ko. Pwede bang mag-istorya lang mo ginay? Karen, please. Ay, pick up na ko. Day, Sheila! Day! Okay na ko, te. Okay na ko. Okay na ka? Ha? Abi na ko, di siya musugot og ariglo. Sugot man lagi. Inom sa teo. Namuwa pa ka. Ay, salamat ko pa. Nahugnog yun ko ni Karen, uy. Mura man tagdi kaila. Maunay kiingon ni Jed nga nausab na, ha? Mauna. Hey! Basta mangtas gani. Magpabiling yun ang mantas bisag unsaon. Og mulutaw yun ang pagkamangtas bisag unsaon pagtabon sa pagpakaaron ingnon. Tuod. Unya na ti kabayaran sa imong natapal, ha? Ayaw na to bayari, te, uy. Huy, unsa ka diha? 8K to imong natapal, di nimo pabayaran. Okay ra to, te. Way problema. Pilam di allowance ni Carlo niya. Pero kalmara man kayo siya may pagawa siyang 8K para ihatag dako. Murag dili naman tingali ko makawat og dugay ini. Dili mahimong magbuhay reyna sa tungod ni Carlo. Maghimo kog laing plano. Tarungon ko gitni. Aron inigbalik ni Carlo, ako na dayon ning mabuhat. Ha? Mau ba, te? Ay, uoy. Gitukmod pagani si Day Sheila nga misuway raman unta ni pakalma namong duwa. Lo, lugawa gud. Na, mulang. Oo niya, naunsa mo si Sheila. Aw, wara man noon kay nasagang raman sa dayon nako. Lugawa ni Karen. Acting ra din ng iyang pag-usab kunuhay. Ay, sobra pa na sa acting, oy. Gusto ra na magpabilib ni Don Carlo. Nangato naman. Mao na nga kinahanglan gito magbantay Don Carlo. Warning ito daan na. Klaro na kaayo nga doon na nagiplano ng babayhana. Na,
Papaon yun siyang Carlo diretso. Mayra, oy, rese niya. Ako pa ibaon si Carlo. Uy, hala. Ala, Ano man? ayaw lang di ay. Oy, Ha? Saan iyo, te? ayaw lang sultis dong Carlo. Ano man? Masuko di ay si... Desilan ako. Oh, anong masuko man, te? Basta, ayaw lang. Ato, rato ha. Ayaw na to ipanabi sa lain, labi na ni Carlo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!